Mga unta ninyo mga ka-idol. Ang sudan na po nako karon mga ka-idol dili na sad utan kamunggay kundi buwad nga pinirito mga ka-idol nga pot-pot o palot-pot. Mo ni kong gipalit mga ka-idol dito sa merkado sa Dumanhog. Palot-pot ako ning giprito lami kayo. Lami sarap. Then nasa tay itlog mga ka-idol giprito sad ni nako itlog. Diri gud sa bukid mga ka-idol, ang madali ko na mo diri kay utan kamunggay ra. So karon wala ko mag-utan og kamunggay karon kay gusto na sad nako mga ka-idol nga kanang pinirito na pod akong sudan. Ang kaning bulad wala na ni nako gisugba. Kuha na ning giprito kay pirmira man pod ming gasugba diri og bulad. Nya kung luto mga ka-idol kay binlod ni siya nga mais. Lami.